Ako ang ipakita ninyo mga higala karon kining downtown sa Coburg. Ato ning suruyon pipila ka mga dalan dire. Aron makita ninyo unsa kanindot mo nilapita ha. Okay, tanang kuyogay ko ninyo samtang maglaglaag ta diri sa Coburg. Di lang sana ako ipakita, di lang sa konsulti. Ako lang sana igibusober kay pangag, kita akong pangag. Okay. Kini lapitan ang higala mo ilang munisipyo diri. Ako kay no murag kapitol sa Cebu City. Sa atong pagsusuroy diri mga higala sa downtown nakita tag musikero butas bulsa o oras para hatag nato ni ipakita dingon sa ko mo tingos tuban na tulan ni voice over kay daghang ikong pangag nakikita nga
Howdy. Lakaw na tagay pasig pangiyo niya tag $20 so wilang korka. Yan. Okay na dito pa. Pangiyo niya tag dugang sinsiyo. Suro na ba ba yung snack dito? So mao lang to mga higala itong mapakita niya diri sa Coburg o mamahuli nami sa Peterborough. O kining dalana padong ni dito sa Lapos sa Highway 401 para pauli nami. O tanaw-tanaw lang mo sa kanindot ang palibot ha. Kung inyo makita mga higala kaning dapita sa downtown kuno sa Coburg pero mura og subdivision mga high-end nga subdivision ba limpyo kayo niya mura ni siyang dalana sa Cebu pa ni mo ni ang Inquinco Avenue gikan sa Konsolasyon doon dito sa Mindanilla sumpay ba. Pero lapos sa Highway 401 ang pinakalapad nga kanang highway expressway sa Canada o diri sa Ontario. So kana itong gibaybay padung na ni dito sa Highway 401 nagang pa likuan na pati mga likuan bro yung makita hawan limpyo kayong dalanan no nagay mga signage ko o niya bike lane. So mao na siya mga higala adto na pauli nami sa Peterborough. Diri sa Canada mga higala mo ni mga technique na diri para di mo traffic overpass o skyway makinahanglan og kanang traffic light di na ma-traffic dito na yung dagan di na ka mahunong marang minus po ng traffic di na nga dapat ang dalan diri minus ang traffic sa mo kaya di na makamagulong-hunong